Wa niining padayon o mas gipahugtang gubat batok sa illegal nga drogas, laing-laing adbokasiya usab ang gihimo sa managlahing mga grupo aron mutabang sa mga nagumon niini kaniadto og mitalikod na sa ilang bisyo. Pipila sa matawag nga success stories ang ilang gipasigarbo kay matud pa dili imposible ang pagbag-o. Atong sayra ng RTV Presents ni Nico Sereno. Makahuluganon ang lain nga big day o be intimate with God nga gihimo karong bag-o. Ikatulong hugna kini sa binuan nga kalihukan kun diin tapukon ang mga recovering individuals o kadtong midesisyon nga hingpit ng talikdan ng ilang bisyo. Gisugdan ang kalihukan sa praise and worship ug dunay healing and recovery talks. Ang kalihukan gipasiugdahan sa Archdiocese of Cebu ug sa Surrender to God o Sugod ang community-based rehabilitation program sa simbahan. Gikalipay sa nagduma sa Sugod nga mas daghan na ang nakigtambayayong sa ilang adbokasiya. Sa big day pagka-Domingo, dunay mas daghan na nga mga pribado nga rehab facilities ug community-based recovery groups. Nag-unite mi tanan and look at these people. This is the first time nga naghiusap bitaw mi and for one purpose nga we'll make a voice katong miingon nila nga we'll make a voice nga recovery is very kanang great thing that will happen to a drug addict. Sagad sa mga nagduma sa ubang grupo, makonsidera nga success stories usab kay sila man mismo nagka-addiction kaniadto apan nagbag-o na karon. Usa kanila si Renan Tumlos nga usa sa mga staff karon sa SMART program sa Talisay City. Trabaho nila pag-abag sa mga recovering individuals sa Dakbayan. Naagid ako kay pag-asa katong bakak nga ang addict di na mausab, di na tinod. Ang addict mausab din, kinausab man kay ko, ako'y pag-asa. Success rate for me, I'm a math major, but I really don't look at it from a statistics point of view. Because when you plant a seed to an addict who still suffers, his using will never be the same. Never be the same. Sa Dakbayan sa Bugo, aktibo usab ang ilang RERE program o Rehabilitation Reintegration Program nga naumol ni adto pang 2016. Holistic ang approach niini kundiin giduol ang tanang sektor. Gipalapda na sab kini ngadto sa tanang barangay sa Dakbayan. Tanan aspect spiritual, psychoeducation, sports, and to reintegration nila balik sa community. Apil lang ilang pamilya, apil lang ilahang ganing mga anak sa appeal side. Usa sa natabangan sa programa si Ray Leonard nga karon staff na sab sa RERE. Malipayon siya nga nahatagan og bag-ong kinabuhi ug hingpit nang gitalikdan ang iyang bisyo kaniadto. Karon siya na sab ang nadasig nga mutabang sa uban. Thankful lang po kay ko sir kay through this program dili lang ako na-rehabilitate silbi sa akong family nga gipasabot sila kung saan pag-handle sa mua, sa kuha. So, karon sir, very proud recovering addict. Thanks for the RERE program. Hingusgan karon sa RERE program ang dugang pang mga tabang sama sa livelihood assistance. Ang ilang istorya pamatuod nga may ugma pagyud nga magpaabot kung talikdan lang ang bisyo ug hingpit nga magbag-o. Gi-encourage ako nga magbag-o kay there is really life after drugs. Actually sir, giingnante ka ganiha nga engage ko. Dako kay nga tabang ang RERE program sa ko sir kay diha pun ako nakitaan, na-meet akong fiancé. Ako si Nico Sereno o kini ang akong short docu.